Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta ka ninyong tanan? Sa ngalan sa pagtuon ang PBCM, amo usab kamong pagadapiton sa pagmati sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Herbohenis Macarayo, magapanginaot ng kapagpalon ang nakamustag sa kalsan ng pangalingkuranan. Uban sa tagtag sa mga regisit sa aron sa ingon niya na may magabit sa pagpaminaw karon higyon na karon sa pagtuon nato sa mga maturan. Mga maturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo matag adlawng Domingo magsugod kita sa gabi sa alas 7 ug lungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O saway kurat Radio FM bati usab alas 8 alas 9 sa gabi matag Domingo o sa Radio Ultra alas 11 alas 10 hangtod alas 11 sa buntag magsugod ka na sa alas 10 muluntag hangtod alas 11 sa matag Domingo ka na o sa RPN Teleradio bati usab magsugod alas 12 muluntad hangtod sa alauna sa kahaponon o dinhi sa Mindanao o sa Visayas area dunay 26 ka mga radio station din ana ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ginapangusta namo ang tanan nga kutob sa maabot nga sa power niini nga istasyon ang kakusgon o nga nakamonitor o gingumasab sa naglantaw kanunay sa Facebook o sa YouTube. O dinihigyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsuunan kini usab si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamuturan aron ang muyato di kaninyo. Aron dito sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kamo mga kaigalan og kaigsunan? Kani usab yung alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera, mo sa makig-uban kaninyo ni intak na alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan og kaigsunan kini usab si Brother Romira Makamos katambayayong usab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron kapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga igalan mga igsunan ngayong alagad sa kangina ang Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga mong usama magiguban ni takna. Ano sa pagpadayon mga igsunan, ibalik ko kamo kang Herbohenis Macarayo sa pagisgot sa tema. Atong ginapangumusta kanunay ang tanan nga mga kaigsuonan nga nagsunod og ingon man ang mga bagong miyembro sa Visayas, sa Mindanao o bisan asa man. Og diya dapit sa Cotabato area ang mga kaigsuonan diya nga mga bagong nangakabig usab og mga miyembro og sa mga kaigsuonan nga PBCM og sa tanan nga mga anaa usab diya dapit sa Sultan Kudarat og sa Isulan ginapangumusta nato ang mga bagong miyembro diha og ingon man ang mga kaigsuonan nga naa kanunay naglantaw sa Facebook ug sa YouTube nga nagsunod kanunay sa mga programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. So mga pila na lang ka mga hapit na nga moanha diha mga tingali mga unang bulan sa 2023 mga Enero o Pebrero sa bulan sa Enero tingali maka anha na po diha ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio o ingon masab sa mga kauban nga moanha diha dapit sa Cotabato ug ingon man mulapos tan nasab gikantas ni Pirsa Libungan North Cotabato mulapos punta ngadto sa Isulan ug ngadto sa Sultan Kudarat. Kadaghan pud ang mga kaigsuonan nga naa didto naghulat. O ginapangumusta namo kamo kanunay sa programa nini sa matag program nato sa bisan asa man nga mga dapit nga mga kaigsuonan o mga bagong miyembro. Og nining higaw na karon ang tema nga atong pagaisgutan. Ang kabahin may tungod sa gipasunod ni Master sa tanan nga mga misyonaryo og mga misyonarya. Sa mga ani-ani ining pagtulon ang PBCM nga mga nasakop. Unang-una, kung doon na may gamiton gyud sa PBCM sa pagpamatuod, unang-una kinigyud ang balaang kasulatan. Nakapaka-importante gyud kayo ang balaang kasulatan. Ngani ang balaang kasulatan kung Biblia gituga aron gamiton sa pagwali o gamiton kana sa pagtudlo sa pagpamadlong ug ingon man sa matang sa pagtulid ug ingon man sa pagtudlo. Ang kasulatan o Biblia gituga sa Dios kana. Unsay prueba ni anak Brad Rumi natong basahon ng Biblia? Ato lang pagkabasahon Brad Macarayo kini nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo
3, bersikulo 16 hantod sa 17. Ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios o may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mahingpit, masinangkapan sa alang sa tanang maayong bulaton. Busa, sa pagpanudlo man, sa aron ang tao matulid o gingon alang sa pag matuto sa pagkamatarong sa nabasa sa Biblia aron ang tao mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Gituga sa Dios ang tibuok nga kasulatan. Pag imong lantawon ang unang panid sa Biblia, giingon na ang balaan nga kasulatan nga nasudlan sa daan ug bag-ong tugon. Busa, kining Biblia gituga para gamiton sa pagpanudlo. Og kining Biblia bisag unsay gisulat dinhi gisulat kini para kanato. Kung pananglitan ang sa panahon sa mga apostoles gisulat nila kana para sa panahon nga palaabuton og ang gitumbok nga mga tao nga mao ang makahibalo ug mo'y mo gamit ana sa ilang mga sinulat mao kita. Gisulti na ni apostol nga si Pablo daan pa sa ilang panahon nga bisag unsay gisulat kana para kanila. Sa wala pa lugar ang ilang panahon gisulat. Unya pag-abot ni nila mutoy ilang nagamit. Unsay prueba ni ana kun atong basahon na nakasulat sa Biblia, Brad Israel? Ni atong basahan, Brad Makaray, dos nakasulat sa Roma Kapitulo 15 versikulo 4 gingon, kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron pinaagi sa pailob ug pinaagi sa paglipay gikan sa kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Busa sa nakasulat sa Biblia ni ingon si Pablo bisag unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang kanato. Sa atong nabasa, kung si Pablo nag-ingon man nga bisag unsay gisulat sa wala pa lugar ang ilang kapanahunan, sa una pang kapanahunan, ang katong gipang sulat sa wala pa sila si Apostol Pablo ni ang mga kauban niya nga mga apostoles sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gisulat kato para sa kaliwatang palabuton og ang natumbok sa wala pa ang mga apostoles, ang mga nagsulat ni adto gitumbok og nga giingon kaliwatan alang kanila sa mga kaliwatang umulabot mao kana ang kapanahunan sa mga apostoles. Din bisag unsay gisulat sa mga propeta sa unang panahon, sa wala pa ang panahon sa mga apostoles, gisulat kana para sa mga nga mo'y magamit sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-abot na sa mga apostoles, sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unsay prueba ni ana kung atong basahon nakasulat sa Biblia, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahan na ito nakasulat di sa Salmo, Kapitulo 102, versikulo 18 ni ingon, kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot, ug ang katawhan nga pagabuhaton magadayeg kang Jehova. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga kini sulaton alang sa kaliwatan nga umalabot. Sa ato pa, pag ang mga propeta musulat sa unang kapanahunan, gisulat ka na nila para ni atong kaliwatan nga umalabot. Mao na nga pag-abot na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, mao na nang na gi-explicar ni Apostol Pablo bisag unsay gisulat kaniadto. Kung sa ato pong panahon, bisag unsay gisulat sa mga propeta kaniadto, saylo pa sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. Bisag unsay gisulat sa mga propeta, ni sa mga apostoles pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, gisulat kana para kanato. Sa ato pa, kana moy atong gamiton nining atong kapanahunan karon. Ug wala po na ang Biblia pagtuga sa Dios nga usara ang makagamit. Kinira siya lang ang gi-priority ra niya ang Biblia, siya lang gyud ang may katungod sa paggamit sa Biblia, dili. Kutob sa tanang tawo nga gusto ka nga magkat-on sa Biblia o gusto ka nga makahawid sa Biblia, makahawid gyud ka. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Nagdepende na unsaon paggamit ang balaang kasulatan ug unsaon pagsabot. Ingon ni ana nga sistema. Sa unang panahon, ang mga gisulat sa una ug ang gisulat sa panahon sa mga apostoles, gigamit kana para kanato karon, nagamit kana nato karon nining atong kapanahunan. Nagdepende na unsaon paggamit. Ug mauna nga sa side sa PBCM tungod kay dunay freedom of speech, dunay freedom of religion na latid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5 nga naa diha. Busa, kung atong lantawon ang mga gipakanaog ni Master nga balaod sa mga misyonarya ug mga misyonaryo, ang sandiganan sa pagtuo mao gyud ang Biblia. Unsay prueba ni ana Brajigi?
Ato lang basahon ang balaod sa Mission Brad Macarayo sa pahina 14 numero 9 Nga balaod. nga balaod sa misyon. Ginadili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae og paggamit sa eyebrow og eyeshade kay supak kini sa kabubuton ni Master. Nganong ginadili man kini ni Master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Ug kini ang atong susihon og ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa, ang kasulatan mao ang sandiganan sa pagtuo. Kinsay nagpakanaog? Si Master, ingon ni ana nga sistema. Mao na nga, bisag unsay gisulat diya sa Biblia, kana gihimong basihanan. Sa pagtulon ang PBCM, ug doon naman sa pagpamatod sa PBCM, nakasandig diya sa Biblia. Ingon ana ang plastada. Unsa man ang mga buluhaton sa PBCM, unsa man ang mga kalihukan, kana sa pagpamatuod, kung kana ka pamatudan o pamatudan, ginamit ang balaang kasulatan unay giingon nga mauna ang sandiganan o basihanan. Ingon ni ana ang sistema nga gipasunod ni Master sa mga misyonaryo ug mga misyonarya ug sa mga ministro labaw sa tanan. Ingon ni ana nga sistema. Karon atong lantawon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, daan pa sa unang kapanahonan kay ang stand sa PBCM na aman sa dapit sa Espiritu Santo nga pagpamatuod. Daan pa sa panahon pa sa mga apostoles. Daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon pa ni Juan nga Bautista, naghisgot na daan bahin sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd kung atong susyo nakasulat sa Biblia. Palihog pabasa sa Lucas 3:16. Oo. Aniya Brad Macarayo. Mo kanina ingon, si Juan nitubag kanilang tanan. Kaninyo nagabautismo ako sa tubig, apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin. Dili ako tako sa paghubad. Kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa, sa nakasulat sa Biblia, dunay mosunod ni Juan nga Bautista nga mosunod kaniya mao kana ang magbautismo sa Espiritu Santo ug kalayo, nga way laing mosunod kaniya sa Juan 1:29 Bibliang Katoliko. Mao kana ang nating karnero. Mao kana ang atong Ginoong Kristo pag ilapos nimo na sa bersikulo 30. Sa hangtod sa 32. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga ang nating karnero sa King James Version gitawag nagkordero. Sa Bibliang Katoliko gitawag nating karnero ang atong Ginoong Kristo. Mao'y mosunod ni Juan nga Bautista. Sa ato pa, si Jesucristo mao'y mobautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Ingon niya na ang sistema nga nakasulat sa Biblia. Karon kay ang ato mang Ginoong Kristo mao'y mobautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Giyon sana pod pagisulti sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Romy, ang bahin sa Espiritu Santo. Ato lang basahon Brad Macarayo kini nasulat sa buhat sa iyang kapitulo 1 hangtod sa 8, kapitulo 1 bersikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug hantod sa kinatumian sa yuta. Busa kay ang atong Ginoong Kristo man mao ang mobautismo sa Espiritu Santo ug kalayo. Mao na nga ang atong Ginoong Kristo gisundan nato ug unsay iyang gisulti, nagsulti siya bahin sa Espiritu Santo, naghisgot siya. Gisultihan niya iyang mga apostoles, magadawat mo gahom sa diyang kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Og sa atong nabasa sa Biblia, unsay purpose niya na tungod kay duna sila dakong buluhaton. Unsay ilang buluhaton, mao ang tahasan silang misyon. Unsa ang misyon? Pagwali o gingon man sa matang sa pagpanambal sa mga balatian. Unsay prueba ni ana kung atong susyo nakasulat sa Biblia, Brad Lloyd? Palihog babasa sa Lucas 9:1 ug 2. Mao kanina kaingon Brad Macarayo. Unya ang napulog duha iyang gipagtigom ug iyang gihatagan sila kagahom og pagbulutan batok sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, giingnan sa atong Ginoong Kristo magadawat mo gahom sa diyang mukunsad ang Espiritu Santo og sa nakasulat sa balaang kasulatan unsay gisulti tungod kay duna sila'y misyon. Gipatawag sila sa atong Ginoong Kristo, gitawag
unya gisultihan nga unsa manglakaw sila, gipalakaw aron sa pagwali ug sa pag-ayo sa mga balatian sa atong nabasa sa Biblia. Mo nay purpose ngano nga gisaaran sila sa atong Jesucristo nga magadawat sila og gahom pagmukunsad ang Espiritu Santo. Sa pagkunsad na sa panahon kanus-an nahitabo sa adlaw sa Pentecostes og sa diha nga nikunsad na ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga matod pa niya ang ibautismo ni sa atong Jesucristo mong Espiritu Santo og kalayo, naidayag ang kalayo sa diha na nga ang Espiritu Santo natuma na ang giingon sa atong Jesucristo nga mikunsad ngadto kanila og ang giingon nga gahom nga ilang madawat pagmukunsad na idayag nga ang gisgutan ni Juan nga Bautista gipakasama daw dila nga daw kalayo nga didto na nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa mga alagad sa atong Jesucristo, mga apostolis o sa iyang mga tinun-an pag napuno na sila sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Ato lang basahon ang buhat kapitulo 5 bersikulo Kapitulo 2. Kapitulo 2 bersikulo 1 ug 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagatigom sa usa ka dapit ug sakalit may miabot nga dahonog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod ug dihay mipakita nila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing-laing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, unsay gipahayag sa Biblia, giingon nga adunay nahitabo nga ang Espiritu Santo giingon sa pagpahayag nagkatigom sila og diay pakita kanila nga daw dila nga daw kalayo nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila og silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Mao tong pagkunsad na sa panahon sa mga apostoles sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa diha nga mikunsad na ang Espiritu Santo kanila, naidayag na ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Sa pagbuhat na ni ana, ang mubuhat ana ang atong Ginoong Jesucristo. Kinsa man day nagsaad sa mga apostoles? Di ba ang atong Ginoong Jesucristo nga magadawat sila gahom sa diha mo kunsad ng Espiritu Santo kay siya may bautismo. Kanus ana hitabo pag-abot sa adlaw sa Pentecostes sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang gisgutan ni Juan nga Bautista nga bautismo sa Espiritu Santo og kalayo, ang kalayo na idayag nga gahom. Didto na ngano man mao man tong ilang madawat pag mapuno sila sa Espiritu Santo pag mukunsad na. So sa ato pa ang gihulagway nga daw dila nga daw kalayo giingon na nga daw dila nga daw kalayo mao na tong gahom nga pagdawat nila. Dili man pud literal nga kalayo kay daw dila nga daw kalayo. Sa ato pa gipakasama lang og giingon nga daw dila nga daw kalayo, dili literal nga kalayo. Ang kanang giingon nga bautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, pag duna po'y taong mga has sa pagbautismo sa Espiritu Santo, di gyapon mo salir ngano man ang ato mang Ginoong Kristo. Ang question, ikaw ba si Kristo? Anara, kay ikaw may mabautismo sa Espiritu Santo og kalayo. Sa ato pa trabaho na sa Dios, dili na kapanginlabutan sa tao. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, sa diha nga napuno na sila sa Espiritu Santo, dito na nagsugod nga dili pod kay basta-basta nga ang kunon kay mapaninglan man ka. Pag abutan na karon nga napuno ka, may ka napuno ka sa Espiritu Santo, paninglo ng resulta. Nadawat man nila ang gahom, daw be, kung mag-awat-awat ta karo, paninglan ka, asang gahom sa imong kamot. Ha? Na maputos kag paningil. Natanawon ta unsay resulta dayon sa diya napuno sila, nadawat na ilang gahom. Naidayag na ang mga milagro dito sa ilang kamot. Unsay prueba niya na, Brad Rome? Atong basahon, Brad Macrayo, ang prueba din sa buhat sa iyang kapitulo 5, versikulo 12. O pinagi sa kamot sa mga apostolis, daghan ang mga ilhanan ug mga kahibulungan nga nangahimo sa tubangan sa katawhan ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salmon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, didto na naidayag ang ang gitawag og mga milagro nga gibuhat sa Dios pinaagis kamot sa mga apostolis. Mao to resulta mo nang dili kaya nga kana awat-awaton man. Moingon kag nakunsaran ka, napuno ka sa Espiritu Santo, paninglan ka.
B. Kung pananglitan karon kasumpay mo, kung pananglitan karon padayo na. Ang question karon paninglan ka asang gahom nga nidayag di sa imong kamot naa. Adios. Naingon ana ang sistema nga nakasulat sa Biblia, natanahon ginato ang tenor sinultian ni Apostol Pablo. Sila may original ana nga nakadawat sa Espiritu Santo ni kunsad pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Unya ang naitabo ni ana karon sa iyang unsay gibuhat Pablo tungod kay siya magwawali, dili kay sa pagwali lang kun dili naidayag na ang gahom sa Dios unsay prueba ni ana Brad Israel. Na Brad Macarayo. Atong basahon res nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 4-5 giingon, ug ang akong pagsulti ug akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag ug kaigmat sa mga pulong, kundi pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom. Aron ang inyong pagtuo magasukad dili sa diha sa kaalam sa mga tao, kundi diha sa gahom sa Dios. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw na nga nag-ingon na sa Apostol Pablo nga ang iyang pagwali dili gumikan sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong lang kundi inubanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios. Ingon ni ana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang pangutana, ngano man nga gidriban tana. Nga naa diha ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo nganong gigamit ang Lucas 3:16 aron sa pagpahibalo nga dili mapakasayop ang mga ministro sa PBCM sa stand sa pagwali sa dapi sa pagpamatud sa Espiritu Santo ngano man unang-una kung panginlabutan man ang gitawag og bautismo sa Espiritu Santo kalayo dili man na trabaho sa tao, di man na trabaho na to, trabaho man na sa atong Ginoong Kristo, trabaho man na sa Dios. Ingon ni ana ang sistema ug ang resulta sa dihang nga kining nabautismohan sa Espiritu Santo ug kalayo pinaagi sa pagbautismo sa atong Ginoong Kristo, ang resulta nagbuhat silang mga milagro. Ingon ana nga sistema. Unya kung gigamit o gibasa ta na tungod kay sa pagpamatuod nato nga dili ka panginlabutan nato ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo kay trabaho man na sa Dios, trabaho sa atong Ginoong Kristo, labang dili po nato kapanginlabutan ug unsay resulta. Sa diya nga napuno sa Espiritu Santo nga nilitok sa nagkalain-laing pinulungan. Ingon ana nga sistema, dili man na ato pagkuan kung dili daghan na ang mga nanggawas binayluay na sa istorya nga ni mga kaigsuonan ra nato sa PBCM maoy nagkuan na nga naa nagapong stand nga naa sa pagpadayon nga naa sa kuan nga nakontradik na sa doktrina o prinsipyo sa mga ministro sa PBCM pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nga gipasunod pod ni Master pod sa mga ministro kay si Reverend may gihimong labaw sa tanan nga mga ministro. Siya man ang chief minister. Busa, kay siya ang labaw sa mga ministro, siya ay nasayod. Siya mao ang giwaran ni Master Sab nga naa diha nga mo pamatod ginamit pod ang balaang kasulatan. Ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo dili na trabaho sa tao, trabaho na sa Dios. Kung ang resulta sa diyang napuno sa Espiritu Santo, nga nadawat na, mikunsan ng Espiritu Santo, ang resulta, naglitok sa nagkaling pinulungan, kana pod, wala na pamugati sa mga ministro sa PBCM. Wala pod ipasunod na ni Master pod, kay kung gipasunod pa, pagtukod ni Master sa dekada 60, 70, 80, kay natukod ang PBCM 1967, na restro 1971. Wala na, sa diya nga gisugo ni Master ang mga misyonarya o mga misyonaryo, ni mugna na ni Master ang puwersa sa mga ministro sa PBCM pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, wala pa ko kadungog ug wala pa ta kadungog nga gisugo ni Master nga kani pagmisyon mo paglitok mo sa nagkalain-laing pinulungan. Na? Ingon ni ana ang plastada pasiuna lamang o parsya lamang na. Kung gigamit na mo na kanunay, kay dunay mo pakasayop nga ang pagpamatuod sa PBCM nangulahi. Tungod kay si Master na tao 1939. Unya natukod ang PBCM 1967, narestro 1971. So ang pagkunsad sa Espiritu Santo tuig 33 AD pa. Unya pag-abot na adlaw sa Pentecostes. So pila ka tuig ang nangagi usapan na tao si Master ug usa pa pod natukod ang PBCM. So paminawan pod sila ug dili nato kana pagkapamatud-an, dili na mo na balik-balikon sa ere. Walay kasayuran ang uban nga unsa day ang doktrina sa PBCM. Og ang PBCM kung paminahon murag nangulay sa ato pa, dili mo pasar ang PBCM kung magpamatuod sa Espiritu Santo. Kay ngano, mubasa man og adlaw sa Pentecostes nga diya sa buhat 2:1 ug 4 natuma naman ang pagkunsad unya nahitabo ang pagpamatuod sa PBCM 1967, 1971. Natawo ang giila nga Espiritu Santo natawo 1939.
Sa ato pa, wala sa Biblia o diya ipasikad sa ilang prinsipyo nga nasabtan sa Biblia mo na nga pamatud-an ginamo. Ha? Para nga among ikapruiba nga kung kami nagpamatud tungod kay gisandig sa balang kasulatan. Unang-una, ipadaplin sa nato ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan pero balikan ta na pag-abot sa unahan. Unsay hinungdan? Nga bisan pag unsaon nga gamitan migbuhat 2, 1 ug 4 dili mo salir. Tungod kay unang-una, nasayod mi. Sila nga mga apostolis gisaaran ana. Nga mukunsad ang Espiritu Santo, madawat nila ang Espiritu Santo, madawat nila ang pagmukunsad ang Espiritu Santo. Mga apostolis man na. Painumdom lang, wala ba ita sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Wala ba ita kasapon? Kung kami nagpamatuod, tungod kay nasayod mi, nga ang Biblia gisulat na, ug ang mga original, nga mga nakadawat sa Espiritu Santo ni atong adlaw sa Pentecoste, sama ni Apostol nga si Pablo. Ha? Sama ni Apostol Pablo. Napuno si Apostol Pablo diya sa buhat 13:9 ug 10, napuno siya sa Espiritu Santo. Karon kay napuno man si Apostol Pablo sa Espiritu Santo, di modo nakasabot, nakadawat siya sa Espiritu Santo ug napuno siya sa Espiritu Santo. Unsay gi-explicar niya bahin sa Espiritu Santo ila nadawatan? Gingon niya nga kato partial lang, patinga lang. Sa to pa partial, patinga dili pagyud hingpit. Unsay pruiba ni anak Brad Jiggy? Ang pruiba niya na Brad Makarayo ato lang basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo ug naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga ug kung ato po ning basahon sa laing translation kining patinga gitawag ni siya og first installment o pasiuna. Ato lang basahon ang dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him. As the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa, siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato marka sa iyang pagpanag-iya ug naghatag kanato sa iyang Espiritu Santo dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug mga pasiuna lamang kini sa iyang igahatag kanato. Sa to pa pasiuna o first installment. Muna diha nga explicar sa PBCM o sa mga ministro. Ingon ana ra, first installment, pasiuna, partial o patinga. Sa ato pa, kay partial o patinga o pasiuna, doon na pa'y kasunod. Kanang kasunod, maunay dugukanan sa PBCM ug maunay hinungdan. Nganong ang PBCM nagpamatuod, ang stand sa pagpamatuod naa sa dapit sa Espiritu Santo. Kung asa, maunang kasumpay. Unsa man, kung patinga man, doon na pa'y kasunod. Ang ilang pagdawat, pahinumdum lang. Sa pagdawat, sa Espiritu sa kahimtang. Sa pagdawat sa Espiritu Santo, ni atong adlaw sa Pentecostes, Espiritu sa kahimtang ang pagdawat nila sa Espiritu Santo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, tan-awon ta, unahon sa nato, kay doon na may nagpamatuod. Nanaha, nigawas na nga kato, patinga o parsya lang sa ato pamugawas ng dili hingpit. Mo pamatuod na misunahan ana. Nganong niingon mig dili hingpit, ingon ana nga sistema. Dili pa to kahingpitan pa nga pagdawat pa sa espirituhano sa espiritu nga sa pagdawat nila. Sa diya nga nikunsad na espiritu sa kahimtang nga nakapuno sa sila napuno sa Espiritu Santo nga mao'y nakapuno sa mga apostoles. Espiritu sa kahimtang nga pagdawat sa Espiritu Santo niadtong adlaw sa Pentecostes. Og ang resulta unahon sa nato kay do na may magkaraw-karaw sab nga mga kaigsuonan nato nga moingog padayon ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Bisan ang stand sa pagpamatuod kun do na may nikupot sa rinda sa namunuan sa pagpamatuod sa Biblia nga gitawag mga ministro sa PBCA mao man ang atong Executive Vice President Reverend Sarlo Hinyo. So naa diya nga nakatutok kay mao may pakanaog ni Master sa balaod sa misyon nga isandig ang pagtuo sa tanang PBCM diya sa nakasulat sa Biblia. Ang problema lang karon kung magpamatuod ta paglitok sa nagkalain-laing pinulungan o ni adabe kun ang Biblia nag-ingon na nga mawala ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Unsaon man pagkakita nga kung ikaw PBCM mo padayon sa paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan, giunsa naman nimo pagsandig na diya sa balaang kasulatan kun Biblia. Bitan-aon ta.
Unahon ta ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Brad Lloyd, padayon ba ang paglitok sa nagkalain pinulungan o dili? Katong nabasa diya sa buhat 2:1 ug 4. Munang kumugamit ganit ana, wala nagpasabot kay gigamit nato na kay mo pamatuod ta nga ang PBCA maglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Kay nasayod ta na unsay dulngan. Sa Biblia unsay sulti sa Biblia, padayon o dili ang paglitok sa nagkalain pinulungan? Dili, Brad Macarayo. Unsay prueba mo? Ano yung pruiba, Brad Macarayo? Basahan na to nakasulat diri sa Unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 8, nag-ingon. Ang gugma wala gayoy pagkatapos. Apan kung aduna may mga maghimog propesiya, kini igahiklin ra unya. Kung aduna may magasultig dila, kini pagahunungon ra unya. Kung aduna may kahibalo, kini igahiklin ra unya. Unsay nabasa? Pagahunungon raon niya kung doon na may pagsulti ug mga dila. Sa ato pa, pagahunungon raon niya. Doon na ba giingon nga pagahunungon raon niya padayon? So kung atong ibase, asa pa sa Biblia nga ang pagsulti sa nagkalalaay mga pinulungan, pagahunungon ra, o kana dili gid magpadayon, Brad Jisrael, asa pa? Nya Brad Macarayo, maura gyapon nga sitas sa unang Korinto 13:8 gingon. Sa atong basahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Gingon kana, may katapusan ang mga pagsugilon sa pulong sa Dios ug ang pagsulti sa mga pinulungan nga wala matun-i ug ang kahibalo apan ng gugma wala gayoy pagkatapos. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw sa gibasa ni Brad Jisrael ang pulong sa Dios. Giyon sa pagbasa ni Brad Jisrael, unsay gisulti diya? May katapusan pagsulti, Brad Macarayo. Pagahunungon ra ug may katapusan ang pagsulti sa mga nagkalalaing pinulungan o mga dila. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, pagahunungon ug may katapusan. Brad Rome, sa ubang translasyon giunsa na po na pagsulti, Brad Rome? Tulong basahon, Brad Macarayo, kining nakasulat sa New World Translation nga Biblia sa Unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 8. Ang gugma dili gayod mapakyas apan kun aduna may mga gasa sa pagpanagna, kini sila huwag tangon ra. Kun aduna may pagsultig lain-laing mga pinulungan, kini sila muhunong ra. Kun aduna may kahibalo, kini huwag tangon ra. Busa sa ato pa nga giingon nga pagahunungon o may katapusan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia o wagtang, sa atong nabasa sa balaang kasulatan. Brad Jiggy, sa ubang translation giunsa na po na pag-istorya ang Unang Korinto 13:8. Ato lang basahon ang buhing pulong, Brad Macarayo, sa Unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 8. Ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan, apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Moabot ang adlaw nga ang propesiya pagsultig laing pinulungan ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Busa, pagahunungon ra, may katapusan, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, unya, may katapusan. Unsa man na, ang pagsulti sa nagkalain-laing pinulungan, muabot ang adlaw, sa gibasa pa lang bag-o sa kaubang ministro, Brother Jiggy Macarayo, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. So, gitin-aw na, kung panalitan, kung kita PBCA man, unya, mo pamatuod ta nga magpadayon ang paglitok sa nagkalaing mga pinulungan, giunsa man na, sa pagtuman ang balaod ni Master nga, isandig diya sa balaang kasulatan, ang pagtuo o ang pagtudlo diya sa prinsipyo nga nakasulat sa Biblia, sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. So nag-ingon ang Biblia, kay diya man isandig, pagahunungon may katapusan, ang pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan. Pagahunungon may katapusan, sa ato pa mawala. Ingon ana ang sistema. So pag ingon nga mawala og muhunong ra og may katapusan, hunungon ra, undangon ra sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, sa ato pa bulag na sa Biblia ang giingon nga padayon ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan. Ingon ana nga sistema. Busa ato nang gipadayag para dili masaypan. Kung nagpamatuod man ta sa dapit sa Espiritu Santo, nagpamatuod na ta kay ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan padayon. Wala nagpasabot nga nagpamatuod ta sa Espiritu Santo, naggamit ta
nagpamatuod ta gisgutan nato gisangpit nato ang gisgutan ni gisangpit mo ni Juan nga Bautista bautismo sa Santong Kalayo aron pagpamatuod nga ang mobautismo ana Dios lang ug dili tao. Sa atong nabasa og sa diha pod nga ang resulta nga sa diha nga nakonsaran sila nibuhat sila og mga pagtuman sa sugo nga gisangon sa atong Jesucristo ngadto kanila pagwali man og pagpanambal man. Kung doon na may paglitok sa nagkalalaing mga pinulungan, daan pa sa ilang panahon. Gisulti na daan nga ang paglitok sa nagkalalaing pinulungan, dili pa na magpadayon. Busa, kung dili magpadayon, ang Biblia nag-ingon, dili magpadayon, si kinsa man ta nga mag-ingon ta nga padayon ang paglitok sa nagkalalaing pinulungan. Kung panalitan mo ingon ta karon ang mga ministros BBCM nasayop, hain may unang nasayop ang mga ministro o ang Biblia. Biblia mo ay nag-ingon nga mawala ang paglitok sa naglaing mga pinulungan. Hunongon muabot ang adlaw nga ang pagsultis naglaing mga pinulungan o mga dila pagahunongon ra o wagtangon ra. So unsa man na? So kung doon na may nakapasar, kamon lang naminaw. Kung moingon mo dili kapasar ang mga ministro sa BBCM sa pagpamatuod, sa Biblia man ang nag-ingon. Sa ato pa, uyon ba ta nga ang Biblia dili mo pasar? O na. Kung pananglitan karon Biblia nabasa, si Pablo may nagsulat. Si Pablo lugar dili pasado sa iyang pagdawat sa Espiritu Santo. Dili tinuod nga ang usa sa mga apostoles sa atong Jesucristo si Apostol Pablo gikual natog base puno sa Espiritu Santo sa buhat 13 bersikulo 9 unya giingon niya nga mawala og pagahunongon ang pagsultis na kalay mapinulungan kamo na lay mag-igo ana. Ingon ana nga sistema. Unsaon man diha man nakasandig ang atong pagtuo base sa balaod sa misyon nga ipakanaog ni master sa mga misyonaryo ug mga misyonarya. Ingon ana ang sistema. Busa, hain pa ang nakasulat sa Biblia og ni anang bahina mao man na nga makapamatuod ta sa unsang paagi og kanusa mahitabo ang final nga paglitok sa nagkalaing mga pinulungan mawala. Sa diha na nga moabot na ang hingpit. Ha? Ang kahingpitan. Katong giingon nato ba kung partial man o pasiuna o first installment sa gibasa ni Brajigi kaganya sa The Book ug sa King James Version sa Cebuano gitawag na og patinga o partial. So sa ato pa kana patinga o partial o first installment pasiuna sa ato pa dunay kahingpitan. Kung asa na mao na nang pag-abot na sa panahon nga pagahunongon o mawala ang paglitok sa nagkalaing mga pinulungan, muabot na pud ang kahingpitan. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd? Ano Brad Makarayo, basahan na to ang hiligay nun, Biblia sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 10. Nagaingon, ang gugma wala sing katapusan, ang hiyas sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi, ang mga hiyas sa paghambal sang iban nga mga hambal magauntat, kag ang ikahibalo may katapusan, kay ang aton nga hiyas sa pagkahibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios hindi pa himpit, pero kung ang himpit magabot, ang di himpit magataliwan. Busa, asa man tong himpit nga mag-abot, mao na tong mupuli. Unsa man na ang giingon nga sa gibasa ni Brad Lloyd gaganiha sa unang Korinto, nga kung doon na may paghambal sa iban nga mga hambal, magauntat, sa ato pa magahunong. O, sa ato pa, giingon sa pagpayag sa nakasulat sa Biblia, gitinaw na nga maguntat moundang ang paghambal sa iban nga mga hambal. Mao man ang pagsulti sa mga nagkailaing mga pinulungan o nagkailaing mga sinultihan. Unya giingon kay ang mga hiyas nila kahibalo kag pagwali sang pulong sang Dios. Dunay pagwali sang pulong sang Dios. Katong pagwali sa pulong sang Dios, hindi pa daw himpit nga naa nila. Katong ilang pagwali sang pulong sang Dios. Katong pulong sang Dios nga dili hingpit, mao to ang pulong nga gibugay sa Dios sa ila. Kay giingon niya kay ang aton mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios hindi pa hingpit. Pero kung ang himpit mag-abot, andi himpit magtaliwan. Duna di ay pulong sang Dios nga giwali nila, nga kung unsa ang pulong sang Dios nga giwali nila, Brad Israel, unsa na ang pulong sang Dios nga giwali nila nga hindi pa himpit o dili pa himpit, pulihan pa na sa himpit. Wali ka na nga, mensahe ka na nga Kristo, Brad Makaray, o wali? Pagwali sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios nga pagwali nila mao pagwali sa Ngalan ni Kristo.
Say prueba. Niatong basahon sa maura gyapon nga Biblia nga hiligaynon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 giingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan, ingon niini ang atong mabasa. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios nagaabot pinaagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa, sa gibasa sa nakasulat sa balaang kasulatan, giingon, nga sa pagpahayag, gani ang pagtuo nagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Mao man ang giwali nila nga giingon niya nga dili ipahingpit. Kag ang pulong sang Dios mao na ang giingon nga giwali lang nga dili ipahingpit. Nagaabot paagi pagwali nahanungod kay Kristo. Sa ato pa, wali sa atong Ginoong Kristo ang gipasabot nga dili hingpit og pulihan pana sa hingpit nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana pong stand sa PBC mo po na ang prinsipyo nga nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo ug wala sa dapit sa atong Ginoong Kristo nga pagwali kay nasayod mi unsay dulngan. Nasayod pa mi unsay dulngan sa giingon pud sa nakasulat sa balang kasulatan sa paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan dili magpadayon. Ningon si Apostol Pablo, moabot ang panahon, mawala ra na, muhunong ra na, undangon ra na, magauntat na, mundang sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Kaang panahon nahisibo sa atong panahon karon. Kung moingon ta karon nga padayon ang paglitok sa nagkalain mga pinulungan, unsa na malang di ay ang pagpamatuod sa Biblia nga ang Biblia nag-ingon nga mawala ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan. Ingon ana ra, sila original man. Nganong sila may nagsulti ana? Ha? Ingon ana nga sistema. Busa mao na nga dili kaya panginlabutan sa mga ministro sa PBC mga paglitok sa nagkalaing mga pinulungan tungod kay nasayod mi unsay dulngan. Ug nasayod pa mi unsay balaod ni pakanaog ni Master isandig sa balaang kasulatan. Mao man ni karon. Kung isandig na nato, kung maglitok ta sa nagkalaing mga pinulungan, pag musandig na ta, kung husto banig dili, dabi ka ang Biblia nag-ingon man, mawala. Hain man nimo pagkahustuha ang paglitok sa nagkalaing mga pinulungan. Kamo na lay mag-igo ana sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang atong pangitaon dunay hingpit nga moabot. Mao na ning giingon kon pati nga man ang Espiritu Santo nga ilang nadawatan, mao nang atong pangitaon. Asa na siya? Mao tong giingon nga mawala ang wali sa atong Ginoong Kristo, mopuli tong hingpit. Mao na nga duna man poy kato Espiritu Santo ilang nadawatan, dili pa to hingpit pasiuna man to. Unya mawala ang paglitok sa nagkalaing mga pinulungan, pangitaon tani. Kun ang dili hingpit nga pulong sa Dios nga ilang giwali, pagwali sa atong Ginoong Kristo, pulian pa sa hingpit, wali po di ay na nga hingpit na. Kahingpitan ba nga pagwali? Wali ba pod ka nga Hiuba ang mupuli sa wali sa atong Ginoong Kristo kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Romy? Dili kana wali ni Ginoong Yuba Brad Makarayo kay ipahunong gyapon pagwali sa atong Ginoong Yuba Brad Makarayo. Ang prueba atong basahon dinhi sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31 ikama sa 34. Aniya karon ang mga adlaw umabot na, nagaingon si Yuba, nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsa katawo sa iyang igsuon ug ang tagsa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilon mo si Yuba kay silang tanan, managpakailan na kanako gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila. Nagaingon si Yuba kay pasaylon ko ang ilang kasalanan ug dili ko na hinduman ang ilang mga sala. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, dili pud wali sa atong Ginoong Hiuba ang mupuli sa wali sa atong Ginoong Kristo. Unsa man daing waliha, Brad Jiggy ang mupuli sa wali nga sa atong Ginoong Kristo nga giingog kahingpitan. Ato lang basa ng unang Pedro Brad Makarayo sa kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudong. Sa way ko kaula Brad Makarayo nga ang katumanan niini kita nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Busa kita ang katumanan sa nagwali sa balita sa Espiritu Santo kay kita may nagpamatud mo nang giyon namo kagani ang stand namo sa pagpamatud nasa dapit sa Espiritu Santo. Ingon ana ang plastada o nakasandig kung nagwali mi sa Espiritu Santo nagpamatud tungod kay naa sa Biblia. Paggamitan mig buhat 2:1 og 4 nga nikunsad na ang Espiritu Santo pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, Pentecostes tuig 33 AD, dili mapakasayop ang mga ministro bisim ngano. Patinga ra man to. Do na pay hingpit
nga moabot asa man na kadto nang gitawag na nga mutungha na pod ang mga tawo nga magwali na sa dapit sa Espiritu Santo kana matupas kaubang ministro Brother Jiggy Macarayo ang katumanan mga ministro sa PBCM ang pagpamatuod namo. Kung do naman nga pagpamatuod sa Espiritu Santo ug ilakip ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan, gumikan kay kami ang katumanan sa mga nagwali sa Espiritu Santo sa kahingpitan unsaon man ni ana sa pagpamatuod nga padayon ang paglitok sa nagkalain mga pinulungan nga apil man na giesplikar nga kung mawala ang wali sa aton Kristo aron pagmupuli ang dapit sa pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo apil man ang pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan. So ingon ana ang plastada nga nakasulat. Busa kung ang pagdawat nila sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Kristo sa diya nga gibautismuhan sila, gibautismo ang Espiritu Santo kalayo, napuno sila sa Espiritu Santo, Espiritu nga pagkapuno nila og pagdawat nila sa Espiritu Santo ni adtong panahona. Samtang kining kahingpita na nga pamatud-an na sa mga taong himuong kasangkapanon nga magwali sa balita sa Espiritu Santo mao na ni sa pagpamatuod na nga naong ug naong na nga makita ang Dios og sa dapit sa Espiritu Santo ato manang basahon pag-abot sa unahan. Unsay prueba ni anak Brad Lloyd nga pag-abot sa kahingpitan makita ang Dios naong ug naong. Ani ang prueba, Brad Macarayo. Basahan na to ang the book sa Tyndale Translation sa 1 Corinthians sa chapter 13 verse 10. Mo kaning ingon. But when the perfect comes, that is, when we see God face to face, we need for these special gifts will come to an end, and they will disappear. So sa ato pa, apan inig-abot sa hingpit, sa ato pa, sa dihang makita nato ang Dios naong ug naong. Ang panginahanglan alang ni ining espesyal nga mga gasa, mawagtang og kini mahanaw. Sa ato pa, Brad Macarayo, kay ang dili hingpit mahanaw man ug mawala. Atong pamatudan karon ang hingpit nga mao ang Espiritu Santo nga gipadayag na sa kasulatan. Ug makita nato diya ang Dios naong ug naong. Tuan na sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unya ang Espiritu Santo sa nakasulat sa Biblia kung mao magiingon nga kahingpitan makita na ang Dios naong ug naong sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kahingpitan man na. Kung ang Espiritu Santo giingon man nga kato ilang nadawatan pati nga gipamatud-an sa mga apostoles nga ang Espiritu Santo Dios bayan na. Nakasulat sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 1 ug 5. Nagpahayag na sa Apostol Pedro ana. Ug mabasa po diya sa nakasulat kay apike oras pang summarize na to. Lucas 2 bersikulo 25 hangtod sa bersikulo 29 ang Espiritu Santo Dios na. Sa diha nga nag-istorya si Simeon sa atong nabasa sa diha nga ang atong Ginoong Hesukristo circumcideran niadtong panahon nga ang atong Hesukristo bag-o pa nga gianak. Ingon ni ana nga sistema gipadayag niya nga ang Espiritu Santo Ginoo o Dios gina. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, Dios ang Espiritu Santo. Og kung giingon man nga ang kahingpitan pagwali sa dapit sa Espiritu Santo, pag-abot niya na, makita na ang Dios naong ug naong. Mao na nang gikayusahan sa amahan ug sa anak. Tungod kay ang amahan ug ang anak nahiusa, nagkayusa diha sa Espiritu Santo unsay prueba ni anak Brad Israel. Ni atong basahon Brad Macarayo diri sa Biblia nga sa Bibliang Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 sa yang putnot giingon dire. Atong mabasa gingon, buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak, buot siya nga mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw na nga ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Karon pangutana, sa unsang paagi nagkahiusa ang amahan ug ang anak? Nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo dinis kalibutan puli sa atong Ginoong Kristo aron ang mga tao katudluan sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni anak Brad Rumi? Ato lang basahon Brad Macarayo kining nakasuat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26. Ang atong basahon nga Biblia kining ang pulong sa Dios.
Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kun makagikan ako ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako, siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang, ug magapainumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mo ka na Brad Makarayo. Busa, mauna na nga sa pagpahayag nga pag-abot sa kahingpitan nga makita ang Dios naong ug naong ang Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Nagkahiusa ang Amahan ug ang Anak, nagsulti ang atong Ginoong Kristo nga ipadala sa Amahan ang Espiritu Santo sa kalibutan. Puli sa atong Ginoong Kristo aron ang mga tao katudluan sa Espiritu Santo og mopahinumdom ang Espiritu Santo sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Gipadala sa Amahan ang Espiritu Santo diri sa kalibutan aron ang mga tao mag-alagad aron dunay kaalagaran ang mga tao. Unsa ang kaalagaran? Mao ang gitawag nga Espiritu Santo. Naaba sa bala ang kasulatan gyud Brad Jiggy, kung atong susiyon ang nakasulat sa Biblia nga adunay gipag-alagad diya sa Espiritu Santo. Naa Brad Makarayo, ug ang pruweba niya na Brad Makarayo ato lang basahon sa mga taga-Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato. Aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa sa nakasulat sa Biblia, doon na day pagbagos pag-alagad diya sa espiritu. Unsa matangas espiritu diha magbago ang pag-alagad ang mga tao, Brad Israel. Mao ko ng Espiritu Santo, Brad Makarayo. Sa maura gyapong sitas nga gibasang Jiggy apan ang atong basahon nga Biblia, ang pulong sa Dios giingon kana sa pagpahayag. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nag-ulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, di ka magbago sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Nagkahiusa ang Amahan, ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan para ang mga tao katudluan sa Espiritu Santo. Pag ipadala, makita ang Dios naong ug naong ang Espiritu Santo ang giingog kahingpitan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, naadayon ang mga tao nagpamatuod na sa dapit sa Espiritu Santo sa tagna sa unang Pedro 1:12. Kay mopuli man ang kahingpitan nga pagwali. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon atong susiyon, gipadala dayon ang Espiritu Santo sa kalibutan para ang mga tao makaalagad diha sa Espiritu Santo og diha na dayon ang mga tao magampo sa dapit sa Espiritu Santo. Doon na bagi pagampo diha da Espiritu Santo ipahinungod, Brad Lloyd. Dunaw yun, Brad Makarayo. Ani ang pruweba atong basahon nakasulat rin sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 nag-ingon, apan kamo mga hinigugma kinahanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot nga tinuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia dunay pag-alagad sa Espiritu Santo, doon na po'y pag-ampo ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Karon kung doon na may ipahinumdom ang Espiritu Santo nga gisultis atong Ginoong Kristo, unsa ba nang ipahinumdom sa Espiritu Santo nga gisultis atong Ginoong Kristo, Brad Israel? Mao ka na ang mga panahon nga palaabuton, Brad Makarayo. Mao na ang dakong kasakitan. Oo. Anong basahon dres nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21 gingon, kay unya mabot ang dakong kasakitan nga sa ingon wala pa nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Busa, doon na dakong kasakitan. Kung doon na may dakong kasakitan nga mo nang gisulti sa atong Ginoong Kristo, doon na po'y lutsanan nga pakita ang atong Ginoong Kristo, anak Brad Romy, unsa ang Biblia, unsa gipakita sa Biblia ni anak nga lutsanan sa mga tao ni anak dakong kasakitan, Brad Romy? Manimbre na kini ang Espiritu Santo, Brad Makarayo, haron maluwas ang mga tao. Dunay timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. O, dunay timbre. Unsay prueba? Ato pagbasahon kini Episo kapitulo 4 bersikulo 30. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, dunay giingon na kung doon na may dakong kasakitan, doon na po'y timbre nga gihisgutan. Ang timbre nga gihisgutan, timbre sa Espiritu Santo nga nagdala og kaluwasan. Moabot man dakong kasakitan, paningkamutan lang nga naata sa timbre sa Espiritu Santo. Sa unsang katimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo aron nga makalingkawas ka sa dakong kasakitan, Brad Jiggy, sa unsang paagi nga matimbrihan ka sa timbre sa Espiritu Santo? Ato lang basahon ang mataga
mga taga Efeso Kapitulo 1 versikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimrihan kamo nga ang gitimri mao ang Espiritu Santo. Busa, sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo, pinaagian ng gibasa ni Brad Jiggy, maayong balita alang sa kaluwasan. O tanawa, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Dunay maayong balita alang sa kaluwasan. Doon na po'y timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Sa unsang paagi matimbrihan ka, pinaagis maayong balita. Unsang matangas maayong balita, gibasa na kaganiha. Ni Brad Jiggy ganiha sa 1 Pedro 1:12, maayong balita sa Espiritu Santo nga giwali sa mga tao. Nga gihimong kasangkapan, maayong balita, wali nga Espiritu Santo nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan, pag-abot niya anang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Ang paglaom sa tao ana, may spiritual division ka man ug unsa ka man ang imong pagtulunan. Sa gibasa diya, unsay naingon nga unsay giingon sa Biblia, giingon nga timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan, pinaagi sa maayong balita pinaagi sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo. Busa gitinaw, abot man anda kong kasakitan, paningkamutan nato nga naatan diha nangamuyo nga ampo sa dapit pod sa Espiritu Santo. Sa pag-ampo diha sa Espiritu Santo, nahilambigit na ang kayusahan sa Amahan ug sa Anak sa Mateo 6 sa putnot sa katilingbang Kristohanon. Ingon ana nga sistema. Kung ang Espiritu Santo gipadalaman aron tao mag-alagad sa Espiritu Santo diha mag-ampo, moabot man ang dakong kasakitan, lauman. Kung ikaw nangalagad ka, dunay dakong kabulahanan. Ngano man, litra por litra mabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo giingon nga lain ang manlalaban og siya gitawag nagmanluluwas. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ani Brad Makarayo, atong basahan The Passion Translation sa John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empowers you to obey my commands. And I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth. You will be to you and a friend just like me, and He will never leave you. The world won't receive Him, because they can't see Him or know Him. But you know Him intimately, because He remains with you and will live inside you. So sa ato pa, ang paghigugma kanako, maghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo, o ako mangayo sa Amahan og siya maghatag kaninyo og laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga mahimo ninyong higala sama kanako. Ta aton nabasa, mangamuyo ang atong Ginoong Kristo sa Amahan og ang Amahan magapadala og maghatag og lain nga manluluwas nga maong Espiritu Santo sa kamatuoran. Another Savior. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, litra por litra, napamatudan. Ang Espiritu Santo, gipadala sa Amahan. Nangamuyo ang atong Ginoong Kristo parang padadaan ta, og laing manlalaban, laing manluluwas, nga maong Espiritu Santo sa kamatuoran. Busa, kung gipadalaman ang Espiritu Santo diri sa kalibutan, alang na sa kaluwasan. Makiguban ang Espiritu Santo kung basahon diya sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15 hangtod versikulo 17 sa King James Version. Mao na nang giingon nga, pagipadala na, makita na ang Dios naong og naong Espiritu Santo ang gipasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. Gipadala sa Amahan alang sa kaluwasan sa mga tao. Gibasa sa The Passion nga translation sa Biblia. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og unsa sa unsang paagi nga luwason sa Espiritu Santo ang mga tao tungod kay siya mismo mangunay sa pagtudlo niya na. Unsa ang usa sa itudlo sa Espiritu Santo, Brad, kung basahon na to, Brad Israel, diya sa nakasulat sa Biblia kay siya mutudlo man sa tanang mga butang sa diyang ipadala siya sa Juan 14:25-26 sa ang pulong sa Dios. Unsang usa sa mga butang itudlo sa Espiritu Santo? Ang butang nga itudlo, Brad Makarayo, mo ang pulong sa Dios. Ang atong basahon diri ang Biblia ang pulong sa Dios sa Efeso Kapitulo 6 versikulo 17 gingon, o gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo nga kasukol batok sa kaaway. Busa sa nakasulat sa Biblia ang pulong sa Dios, mao ang itudlo sa Espiritu Santo. Unsay ikagarantiya ni anang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo,
Brad Romy nga siya mismo mo'y mangunay kay siya may mutudlo, siya po'y muhatag sa mga pulong alang sa ikaunsa kana Brad Romy. Makaluwas kini pulunga brad makarayo sa gutom o sa gubat. Ato lang pagbasahon ng puriba din sa nakasulat sa Job sa iyang kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon o sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia, mo kaluwas di ay ang tao di ay pinaagi sa pulong sa Dios o sa nga pinaagi sa kagahom sa pulong sa Dios gipakasamag espada kay ang pulong sa Dios gamhanan Hebrehanon 4 bersikulo 12 ingon ni ana ang sistema nga nakasulat sa Biblia. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan kuno na may dakong kasakitan paningkamuti lang nga nakapangalagad na ka sa Espiritu Santo. Kung nakapangalagad ka lauman nga adunay itudlo ang Espiritu Santo sa unsang itudlo niya usana ang mga pulong ni ana nga maoy makaluwas panahon sa gutom ug sa gubat. Ngano tungod kay dunay palabuto nato nga mahitabo gyud kanang giingon sa Job 5:20 ngano man nakasulat na diya sa Isaias 24:3 kamasais nga dunay tunglo nga mosunog sa yuta ug mohimong walay sulod. Niana, jutay lang ang manghibilin niana. Unsa man ang gitawag dakong tunglo o tunglo nga mosunog sa yuta nga mohimong walay sulod. Sa bugna 11:14 mao na nang ikatulong tunglo nga palaaboton sa bugna 11:14. Unsa man ning ikatulong tunglo nga mosunog sa yuta nga palaaboton mao nang nasa Isaias 42:25 mao kana ang kusog sa gubat. Busa ikatulong gubat sa kalibutan niagi na ang unang gubat 1914, ang ikaduhang gubat sa kalibutan 1940 paingon sa 1945. Busa pag-abot ni anang ikatulong gubat sa kalibutan magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Lauman nato nga nangalagad tas Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo another Savior nga di pangamuyo sa atong Jesucristo nga ipadala sa Amahan ihatag ang lain nga manluluwas dinhi sa kalibutan nga mao ang Espiritu Santo. Busa kana mao ang pagpamatuod sa PBCM. Busa napamatud-an nato nga magkinaunsa man dakog kabulahanan ang pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Panghinauto namo mga kahigalan ug mga kaigsuonan nga sa dili pa moabot ang katulong gubat sa kalibutan. Dumabot ang dakong kasakitan nangalagad nata sa Espiritu Santo. Lauman nato nga naata natimbrihan ta sa timbre sa Espiritu Santo pinaagis pagwali sa maayong balita. Sa unsang paagi nga matimbrihan ka pagkamutuo ka sa wali nga Espiritu Santo. Mangalagad ka sa Espiritu Santo, natimbrihan ka na sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Sa ngalan na lang sa magtutudlo, Divine Master Tomas Leon Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kining walagad sa kanginan, Ebanghelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kani usab si Brother Lloyd Badera. Kinisab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gisrael Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ngayong gabi ka natong tanan.